Gabas deh. Ha? Gabas. Nah. Nah, lansang. Lansang mo. Wa. Buntag na sir. Yo, what's up? May buntag yung tanan ni Hamaga. Another day, another life, another blessing na sa no. Karon November 29 na ito mga gano. Hapon November 28 ah. Karon. Sugod na mig atop ni Ting Daryl sa payag ni ano. Master. Sa trabaho sa diri mga ga. Mentras nilaban pa ang ano, clouds, wala pa kay init. Silawa reflect pero wag tang. Nga do. Kalmar kay mga gaw. Mahog. Problema. Nungubos. Nah, kayo ta. Mga lakaw sa kajot mga kay palit kog lansang. Bilin sa Ting Daryl ito. Pwede ka ba yung daw? Wala lagi. 100 Sige na ibo dai. Amat ya. Napili po niya glansang ya. Usa-usa kilo ya. 2 media og 3. Amat ya. Agak. Iya kayo. Ano? Lin pero nag-promote sila Julis. Good guy eh. Agak klase si Master. Klase dia Master ah. Brother. Snack ko. Bukan nako. Ha? Snack sa. Kaya sa kato. Bukan sa pana. Lansang oy. Ata ko lupot pa lagi. Oy. Bapak to ka? Bus na. Are lang sa kanang resibo sa ko. Ora timbal ako. May nabuhi ka ta dali. Nah, ako dito, inhali mo dyan yung umino. Out na mag-last niya. Huwag dyan ka out. O, di out na. Snack. Ha? Na? Hindi na abot sa igbaw tingoy? Hindi abot sa igbaw. Subunon na gamay. Back to basic na gano'n. Happy na to. Dapat mahaman na rin ito ting. Para hapon na rin tapikas no? Back to basic trabaho sa may dali mga gagay. Para kuda ko tagagi. Kuda ko gigagi no? Ano may kay bago pa na magbudjong. Ano? Ang may gutom na kayo. Susi na kapin. Bujong na mga ga. Bahay ito may trabaho. Back to work na, back to work. Pogon mo. Ha? Da? Trabaho sa may mga ga. Silong sa may kadyot mga ga. Kaya isag baga itong buhok. Hindi madang init Lapos. Sabi. Tirik na tirik ang araw. Sabi nita. Sultin mo da. Kubos na itong konsumo da. Basot. Tuo nakapitsil na nga. Nako. Imdang init Nag-snow sa. Nagbuhano guys. Aga. Gawas ng pare Sama ng bata mga ga. Gawas ng pare. Ito Hayat nagabas nito. Mamawar mo colors kahayo kong tuhod. Mamawar colors kahayo kong tuhod. Nilipat ang gabas. Ikaw, kira ka na? Kira. Ido, okay.
Ayo, okay do, okay. Yo, sip. Eh, ya, apaan ba? Hah? Mathematics. Sama na yung mathematics. Todos dong dan. Wala sa true. Nagtunood ba? Sindo yung bukid dere, no? Ah. Cuy ke ba? Langga mo na linga ko rin. May langas dere. May langas. Bergada rin naglangas ron. Ako ko kasi. Sakit-sakit ba? Nagis ki bergada sakit-sakit. Bukid na ano kira no kana may brigada. Ha? Why diha ka na? Namalay. Nang nami balay dito na ano? Ang aga. Kitigaan gimig bugno bro. Dito ka trabaho. Ay, kuwan noon. Ahak. Tingin nga bugno kayo. Kitigaan ginon mig bugno. Dilan ta ka trabaho. Uwan. Tigaan tag bugno bro. Di ta ka trabaho kay uwan. Init kay ganiya. Audi ito big. Muna su, dadon. Oh, Sudlan na muna. lawan na na ang sarap ko. Laga ulay ka sod. Sudlan na gua. Eh, sudlig ko an papel, dunot mo papel na. Sensiyo lang, be. Logo sa pitsil ko. Ate una ko. Una ko. Out na mga ga. Out of this place. Out of time deh. 5 naman. Tamat kayo sira. Silduhan na meron mga ga. Saan kayo yung daral yung sildo? Saan mo tayong palit mo na Naas nagsigumay lang. Utang mo gano'n sa kubuwan. Balik lang yung sunod buwan. Oh. Nandut kayo kay Kuan, ang sildo na mo dire binuwan. Ayos kayo? Ah! Ito mama ito. Ah, Naabot sa lubong mo. pasalubong. Snack para kananay. Snack na ninyo. Ano eh? Abi para kananay ni. Eder. Ano yun? Ah, Kita ka na lang manok. ha? Kita pa ka na lang manok. Pada lagi spot. Ay. Eh. Ato naman ay. Ah, ayos na kayo din semua mga gawin. May street lights oh. Ano naman ay? Sana naman Jod. Kanindot ba na ay? Ano na? Basta kuan. Kibaw na mo. Kapit na mayo. Singka na sa dangko no? Suga sa motor. Gabi, wanim siga. Wah, mau po. Ipontol ko na kusog. Oh, siga na po no. Tulon-tulon kaya. Kulos kuntang natin. Kontag ba yun? Ayaw lang yan eh. Oo, paano po? Tanaman. Tanaman dyan doon. Matig ni sura eh. Automatic, oo. Mari ka na, sayo tayo ulit. Hindi kayo ngit-ngit. Ito eh. Ah, ito nga namin sa mong kuhan. Among sildo. Ngayon, kain na yung mong pinanggaw. Tigay no, palit-palitin ang kung pinangga. Lala. Dita ha, gino eh. Oo, basiya. Ayaw. Way mga hatagoy, way mamugusog mga hatagoy. Dita! Lila. So, grabon. O, may tigaan mo masuko. Tigay kay Daryl. Lala. Ayaw. Tara. Magara, gila yung lila. Ay, Daryl oh. Ayan. Dapat wa. Na, sirado ng bag. Mga ga. Imutang instant electrician. Namsigang suga. Sa ngayon. Ngit kayo. So, naulin ako sa mga gano.
Moto siya no, atong trabaho karon nagtawad mi sa atop ni tindari dito sa payag ni Master no. So, hambi kong trabaho rin mga ga, mag-untok ko. Ito yung tapusan mga ga no. Nawat ko nga nalingaw mga ga. Ayaw mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa YouTube channel no. That's all for today. Anoy out. Bye-bye! So, nalin ako sa balay mga ga no. So, moto siya mong trabaho rin no. Nagtawad mi sa atop dito sa payag ni Master no. So, doon yung tapusan mga ga, sa'yo kay kapoy ko. So, hinawat ko nga nalingaw mga ga, hinawat ko nga magkita batag, hinawat ko nga magkita batag balik sa akong mga umabot nga vlog no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. Kapuyan ako balik ka ng linya. So, that's all for today. Anoy out, Ganay TV. Bye-bye!